Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Maigsoon atong ipadangat ngadto sa atong makagahom nga Dios ang atong mga katuyuan nga gibasa sa unahan. Lakip na usab ang kayuhan diha sa ato ang pamilya. Ingon man usab sa atong kaigsuonan nga mitaliwan ng kinabuhia ug sa atong mga kaigsuonan nga mihangyo usab nato nga magpaampo sila. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paghingon. Isugilon ko sayod ka man, ining alahon, bisan naman sa kaayo mo. Huwag panganak ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung gipaabot ipakanaog mo. Kaluyan sa Dios nga makagagahom sa nagpasayloon sa atong mga sala, dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinadmanon ug mahigugmaon tinubdan sa nang kaayo, ipadalang imong espiritu o pagtudlo ka namo sa imong kamatuuran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Kini among gipangayo pinagi sa Jesucristo imong anak, nga buyog gariuban kanimog sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Si Propeta Elias nga taga Tisbe sa Galaad miingon kang Akab, samtang buhi ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga akong gialagaran, walay yamog ni ulan nga moabot sulod sa pipila ka tuig, gawas kung akong paulanon. O giingnan sa Ginoo si Elias, pahawa dinhi, ug lakaw ngadto sa silangan, ug tago didto sa sapa sa Kiret, sa silangan sa Hordan. Adto ka didto mag-imnanan sa sapa, ug suguon ko ang mga uwak sa pagdala kanimog pagkaon. Busa, miadto siya, o gituman niya ang gisulti sa Ginoo. Mipuyo siya daplin sa sapa sa Kiret, ug ang mga uwak nagdala kaniyag pan, ug sudan, buntag ug hapon, ug didto siya mag-imnanan sa sapa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Ang atong hinabang sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin magikan ang hinabang alang kanako. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug yuta.
unta siya mutugot, nga ikaw mahadakinas. Dili unta siya matagpilaw, nga nagabantay kanimo. Sa tinuoray, wala siya matagpilaw ni matulog, ang magbalantay sa Israel. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo mao ang imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili magdagmal kanimo. Sa adlaw ni ang bulan sa gabii. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nagabuhat sa langit ug yuta. Ang Ginoo magbantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong pagikan, karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo, nagabuhat sa langit ug yuta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausap kanimo. Inutlog ikan sa Santos Ebanghelyo, sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, Ginoo. Ang dakong panon sa mga katawhan, mitungas diya sa bungtod o milingko dito. Unya mialirong kaniyang iyang mga tinunang gitudluan niya sila nining musunod. Bulahan ng mila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ilang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang magpaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managlait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ilang gingarian sa langit. Bulahan kamo kung nagbugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo dito sa langit. Gingunusab nila niini pagsipala ang mga propeta nga nayuna kaninyo. Maigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, O Lalo Kristo. ikaw, Kristo. Maigsuon nganuman nga bulahan ang tao nga kabus sa espiritu, mapausanon, nagtuman sa sugo sa Dios, maluluyon, putli, o kasing-kasing, naglihok alang sa kalinaw, gilutos, o gibutang-butangan. Sa mata sa kalibutan, dili gyud ni usa ka kabulahan. Di man ta gusto nga bugal-bugalan, di ta ganahan kabus, di ta gusto nga daog-daogon, apan lahi ang panglantaw sa Ginoo. Ang maong tao bulahan tungod kay siya nahiusa man kang Kristo. Ang beatitudes o kabulahanan nagulagway sa pagkatao o kasinatian ni Kristo. Sa iyang kinatibuk ang kinabuhi, gituman niya ang kabubuton sa iyang langit ng amahan. Nagtrabaho siya alang sa katarong, kalinaw, hustisya, ug kaangayan,
ug tungod niini siya gipasipadan, gibugal-bugalan, gilutos. Ang pinakasakit, gipatay pagyud siya. Maigsuon, ingon usab niini ang masinati sa usa ka nagmatinud-anon sa pagsunod ng Kristo. Kung suod ka sa ni Kristo, daghan yun ang bira kanimo palayo kang Kristo. Ang demonyo mangita gyud nagpaagi nga malayo gyud ka sa Ginoo, maunang tintalon ka. Apan kay nabuhat man ni Kristo kining mga kabulahanan, wala usay rason nga dili usab ni nato mahimo. Matud pas ni Tim Keller, mingon siya, Jesus Christ did not suffer so that you would not suffer. He suffered so that when you suffer, you'll become more like Him. Sa kadahigayon nga mo maghilog ako sa masakiton, labi na akong nasakit og cancer, di yun na, no, kalikayan nga magpangutana sa pare, padre, no, buutan ta ako, nagsimba ta ako, pero nga no, mang itagaan ko ni ining maong sakit. Ug ako siyang giingnan nga sakit kag cancer, ihalad na ang imuhang kasakit diha sa kasakit ni Kristo sa krus. Ingon man mausa ni kahigayunan nimo sa paghinlo sa imuhang kinabuhi, bayad sa imuhang mga sala nga nabuhat. Hinumdumay, kanunay, nga ang katapusan nato, dili din his kalibutan, dili dito sa binteriyo, kundili ang katapusan nato, maugayod ang pakigiusa sa Dios dito sa langit. Mauna nga mahimong gaan ang imuhang sakit nga gihambin kung imo nang ihalad sa kasakit ni Kristo. Amen. Manindog palihog. Ato karon ipadanga ito mga pag-ambong ito sa Ginoong Diyos ng pag-ingon, ginudungga kami. Ginoo, Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magmadasigon o magmaisugong musangyaw sa maayong balita, nga maoy ilhanan, nga supakon sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nakasinatig pagpanglutos tungod sa ilang pagsaksi sa Ebanghelyo, mahupay sa presensya ni Kristo, taliwala sa ilang mga kalisdanan, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga sa kinasingkasing, atong sagupon ang mga kabulahanan, aron malipayon kitang mubulig, alang sa katukuran sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. Magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nagbangutan sa pagkawala sa ilang mga minahal sa kinabuhi, malig-on ug maalim sa ilang kaguol ug kasakitan, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langitnong gingharian, magampo kita. Ginoo, dungga kami. Makagagahong way kinutuban nga Dios ng mga pag-ambong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Imo
Maigsoon, pagkamukamurong sakripisyo, dawaton sa Diyos nga mahan, makagagahom istanan. Dawat ta sa Ginoo sa kapisiyan sa makamot. Alang sa pagdaig pagmaya sa halan. Anang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos simbahan. O Ginoo, tanawa nga mahigugmao ng among pag-alagad kanimo, dawatang mga gas ang among gihalad. Ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kayo. Ibayong inyong makasing-kasing. Amo nagibayang Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. ang ayog matarong. Santos nga mahan, Diyos rin makagagahom sanan. Ang matarong gayon, magpasalamat kami kanimo kanunay sa nang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kahayog, imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong gidluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Jesucristo mong ginugbusa. Uban sa mga santos sa langit nagasangya kami na sa mong pag-ingon. Santos, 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 Ginoo Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himahaya. Usahana, usahana, Husana, Husana sa kahitasan. Manglubot paliw. Santos gid ikaw Ginong tuburan sa nang kasantos. Ipadalang imong espiritu ang pagsantos ng mga gasar, may mo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo mong Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pani, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tananugkan kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapusang panihapon, ikuha sa sakalis, may pasalamat na ng pag-usab, may hatang nini nga to sa mga tinunan og mingon, dawata kini, og Panginom kamo nga tananggi kaniini, kay kini mong kalis akong dugo sa baguto ng kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sanang mga tao, o mga salama pa sa ilo, buhata kinong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bubalik kanhi. Arong paghandom sa kamatayang pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nimpan sa kinabuyog kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayon na mong atubang umulagad kanimo. Himo kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumigino ang imong simbahan, Cebu kalibutan, imo ang mahingpit kami sa gugma. O ba ni Leo, among papa ni Alberto, among obispo sa nang mga pari. Hinumisa mong maigsoon nga nangamatay. Malawo na banhaw sila nangamatay diya si mong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag si mong naong. Kaloy kaming tanan, himuha kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. O ba ni Mariang inahan nga ulay sa Diyos, o ba ni San Jose ang bana, o ban sa mga apostoles, o sa mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, o ban kanila, amoy nga daygon, o amoy kaong himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, o ban kaniya, o diha kaniya, giyatangan na kaniyong makagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tandungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ambog ito sa amahan atong itong mga pulong gitudlukan natos tong manunubos. Sa mga langit, pagdaygo ng imong alam, muabot ka na mo ang imong gingharian.
matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo. Og dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa nandautan. Hatay kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Maligay kami kanunay sa salaw, miliyo sa ng kasamok. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa ubalik ni Jesucristo among manunubos. Kayo mo man ang harian ng gahong ang kamaya, hangtod sa kahaturan. Ginoo nga Jesucristo na yung kasi mo mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo nga kung kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ay tanawang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. At ay kami sa imong kalinaw, kahiusay ko nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap Ato ipakita ni matong pag-inig sunay, panagdait. Peace be with you. Peace, peace. sa Diyos. Sa kalibutan, kaloy kami, hatagit kami sa maigsuon, kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulangin ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ko ang ang magpapalawag ka panipamulong namin ng maayo Maayo Ang ako. lawas si Kristo. Amen. Amen. Manindog palihog. Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta ka namo sa sala, kung magpahamutang ka namo diha sa dalan, nga magdalangan ha kanimo kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausap ka Panalangin ng ninyo. Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw, o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Malipayo ang tao nga walang sa tabag sa mga nautan. Ug iyang gikalipay ang manaot sa Dios. Ug nagtuon siya niini sa adlaw tanan.